Unsa man puy hubad aning natawo ta sa Mayo 8? Kung ikaw na tao sa Mayo 8, prangka ka musulti. Ug dili jud ka makapugong, musulti jud ka. Ug daghang masuko nimo tungod kay musulti kas tinuod. Ug kugihan ka nga pagkaanak. Ug maayo ka sa trabaho. Ug isabay nimo ang sideline negosyo, mas maayo. Ug dili sad ka magpadaog-daog. Ug mupalit sad ka sa away sa uban. Dali ra pud ka masapot. Ug walay limpyo ang panimalay. Ug hilig kag tapok-tapok. Sige lang kag plano, dili matuman. Mutukar ang imuhang katapulan ug pag-amping usab kay aron matarong ang imuhang kaminyuon. Maunay hubad sa imuhang natawhan Mayo 8. Ayaw kalimot sa pag-like and share this video sa inyong mga friends. I-subscribe po na mo ang YouTube channel. Daghang salamat!